Day daghan kay nangutanan ako day ba pag mugawas daw ko day unsa daw gamit na ko nga skincare. So gamay ra jud kay kog skincare din no pag mugawas ko og balay. So first day nagbutang na kog Video Aloe Eyes kay para dili mag-dry ang akong human ana day gipauga lang nako na. Then proceed na dayon ta sa to ang lip care. Ay kailangan jud na siya sa to ang lips day no. Og anyway mao din ako ang bag-o nga page. Basin i-report unya ni ninyo day no please lang. Next day is nag-sunscreen lang. Mao na nga sunscreen day ang pinakaganahan jud na. Aside sa barato ra kay na siya nga sunscreen day. Nindot sa ka siya sa skin day kay lagi maghatag siya og glowiness. Kana bang di na ka pwede mag-foundation day pero mugwapa na ka. Og sunod day no nag-concealer lang ko. Pero kato ra pong area akong gipangbutang concealer day nga marag na diferensya ba ay please lang. Then give-blend lang na ko na day using my finger. So ang sa powder day mo na permi na akong gigamit kay lagi oily skin kay kuday. Kana man gud nga powder day is perfect na sa mga oily skin ba. Dayon sa kilay day is walang ko nagkilay day. Kay dili ko kilay is life mo nang ako ra nang gayom-ayom ang akong kilay. Pero nasa ko pang kilay day nga nindot po kay sa tanan day long lasting pero sa sunod video na po na ako na ipakita sa inyo ha. Then nag-blush lang day ko gamay ana day para maping-ping po nang ako ang naong ba. Kay mosimba malagi ko ng panahon na day mo nang nag-nude lipstick ko. Kay para dili ka halata day mga nang lipstick day ka. Og mao day to nga lipstick ang akong gigamit day no. Pag human ako pamahid tanan day inana nang ako ang resulta sa akong naw. Ay daday ni gwapa ra og gamay. Og mao ra day to no by mo oy.